Jeremias 15. Unya miingon kanako ang Ginoo. Bisan pag sila si Moises o si Samuel, maoy mo atubang og mga liyupo kanako dili ko gayud kaluy-an kining mga tawhana. Papahuwaa sila sa akong atubangan. Kung mangutana sila kung asa sila paingon, ingna sila nga ako ang Ginoo nag-ingon. Ang gitagana kaninyo nga mga matay sa sakit, mga matay sa sakit. Ang gitagana nga mga matay sa gubat, mga matay sa gubat. Ang gitagana nga mga matay sa gutom, mga matay sa gutom. Ug ang gitagana nga pamihagon ug bilangguon, pamihagon ug bilangguon. Ako ang Ginoo nakahukom nga upat ka makalilisa nga butang ang ipahamtang ko kanila. Mga matay sila sa gubat, kuninitan sa mga iro ang ilang lawas. Panganon sila sa mga langgam o tiwason sa mga mananap nga mahisalin. Himuon ko sila nga kalisangan sa tanang katawhan sa kalibutan tungod sa gibuhat ni Manases nga anak ni Ezekias dito sa Jerusalem samtang siya maoy naghari sa Juda. Ang Ginoo miingon, kinsa may maluoy kaninyo katawhan sa Jerusalem? O kinsa may magbangutan alang kaninyo? Kinsa bay motuyo pag-anha aron pagpangumusta kaninyo? Gisalikway ako ninyo ug mitalikod kamo kanako. Busa gibakyaw ko ang akong kamot aron pagdugmok kaninyo. Gikapuyan na akong pinugong sa akong kasuko. Sama sa uhot, ipadpad ko kamo sa hangin, diha sa tanang kalungsuran sa tibuok nasod. Gilaglag ko kamong akong katawhan, lakip ang inyong mga anak. Kay wala man kamo muhunong sa dautan ninyong mga buhat. Mas daghan ang inyong mga babae nga gihimo kong byuda kaysa balas sa baybayon. Gipamatay ko ang mga batan-o ninyong lalaki o gipaantos ko kamong mga inahan. Gipakalitan ko sila kastigo pinaagi sa hilabihang kasubo o kalisang. Ang inahan nga napatyag 7 ka anak, gikuyapan og naglisod sa paginhawa. Ang adlaw daw gabii alang kaniya, naulawan siya og naguul pag-ayo. Ang pipila kaninyo nga buhi pa, ipapatay ko sa inyong mga kaaway. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti niini. Pait kaayo ang akong kinabuhi. Nganong gipakataw pa ako sa akong inahan? Nakig-away o nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga salapi o wala usab ako na mamaylo. Apan ambot ngano nga gipanghimaraot man ako sa tanan. O Ginoo matuman unta ang ilang mga panghimaraot kanako. Kung ugaling wala ako magmatinud-anon sa akong pag-alagad kanimo, o kung wala ako mga liyopo kanimo alang sa akong mga kaaway, sa dihang nagkalisod-lisod sila og nagsubo. Walay makalugti og puthaw, labi na sa puthaw nga gikan sa amihanan nga sinambugag bronse. Giingnan ako sa Ginoo. Panhiun ko ang mga kaaway aron ilugo nila ang mga bahandi sa akong katawhan, silbing silot sa ilang mga daotang buhat sa tibuok nasod. Himuon ko silang ulipon sa ilang mga kaaway didto sa nasod, nga wala sila'y kasayuran kay ang akong kasuko, muot-ot kanila sama sa kalayo. Unya miingon ako, nasayod ka o Ginoo. Ayaw kalimot kanako o tabangi intawon ako. Panimasli kadtong naglutos kanako. Ayaw ako pasagdi nga patyo nila. Hinumdumi nga gibiyay-biyay ako nila tungod kanimo.
Gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako o Yahweh. Diyos nga labing gamhanan, imo ako busa ang imong mga pulong nakahatag kanako kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pakighugoy-hugoy sa mga tawo nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako, nag-inusara ako og nasuko pag-ayo. Nganong wala may pagkatapos ang akong pag-antos ug wala may kaayuhan ang akong mga samad? Akyason mo ba ako ingon sa sapa nga muhubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo. Kun mobalik ka kanako, dawaton ko ikaw, ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. Kun mapupuslanon ang isulti mo o dili ang walay pulos, himuon ko na sab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan apan aya pag-adto kanila. Alang ni ining mga tawhana, himuon ko ikaw nga daparil nga bronse, makigbatok sila kanimo apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan o panalipdan ko ikaw gikan sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini.